Mga igsoon at tumis mga kabaranggayan ron inupakan hindang kay mag-announce na rito para sa tong umabot ng krusada karong gabi maghindang Sabado. Pwede inupakan lang kauban na to padirwin ni Brother Charlie kami nga mga nagsangyaw nagbandilyo karon dito na ta sa atong pinalanggang mayor nagpipaw na ta sa mga pinuhaton uban pa mga malagag kay mga ilang diris kamadaan dito po sa dagat doon na ilana nga libre panghatag karon alang nga itong mga nanginahanglan ang Diyos motabang gyud ninyo nining adlaw mayong buntag kanatong tanan okay. Kita sinos pag pinapangay alang sa mga manandang na utang na tumatawag ng litro sa samang masakit na aluhan sa mga gala wala pagkasa sa smoothie ang pagtabang sa milagro sa Diyos sa inyong mga kinabuhi sa mga nalibay sa bisyo na gusto nang magbago pamilya na naimasabot o magkasabot ang pamilya bakit sa mga gilikanan o gana iksoon na natong Ginoo o Diyos sa kalinaw hanggang musulban mutabang sa ipangandro natin kalinaw sa atong kinabuhi o kauswangan. Busa alas 5 hantod sa alas 9 sa gabi. Kung kining mga bulaton, doon naman kay panahon na ikaw, hallelujah, bisakit sa dagko ng mga problema, may Diyos nga mutabang kanimo, may Diyos nga higugma ka nato. salamat guys Ginoo nga ang atong beloved mayor Mirambil ihatod itong tabang alam sa atong mga posibilidad patunay gidaladalang balatian mga igsoon sa di pa ko maghiskot pulong sa Ginoo ang amog yung tuyo dinhi mga pagtabang lahat ng mga tao nga napaakan zero napakan sa bitin o guban pang mga malang mananap ug usab aduna po'y espirituhanong sakit na may but sa imong panglawas sama na gitawag o gibarang gipadautan nasaniban buyag-buyag ug uban pa yung mga sakit ug doon sa sakit nga normal nga sigurado ang ubang mga tao wa na makapalit og mga tablitas tambal tungod sa kaapiki sa paginahanglan sa financial sa atong relihiyon ang atong buhaton maong pagkinabangay magyayungay sama panalitan sa mga sakit nga giantos sa atong isig kadugong Pilipino nga dugay na dahil panahon nga naalang sulod sa panimalay wala na makatrabaho ang uban batan-o na sakit wala maka-eskwela tungod kay doon na dahil sakit mga higala mga igsoon bawata ang oportunidad nga imong nabati ni gabiuna karon kaya nining gabiuna ikaw ang tuyo sa Dios ikaw ang hinungdan nganong ni ami kay kanang imong gipangandoy nga kayuhan sa imong balatian nining gabiuna dawata ang grasya sa atong Ginoo Banay kaila karon ang panahon yani aning nilabay mga adlaw dunay linog dunay tsunami dito sa laing nasod ug akong nabasa nakita bihas pamantalaan nga kining atong nasod Pilipinas apil unta sa dagkong balod apan tungod kay kita katawhan sa nasod Pilipinas nagatuo kang Kristo nagalagad kang Kristo tunay kamot sa Ginoo nga nalalipod niya itong nasod aron walay bisan usa bisan bata nga malumos diha sa baybayon tungod ining katalagman karon nga tsunami mo'y hinungdan nga kitang mga Pilipino mga Kristohanon maghiusa ta magtinabangay sa pagpangayog tabang sa atong buhi nga Dios kining atong buhi nga Dios nga nagbuhat ka ng langit ug naghiklad ning kayutaan ug nag-umol ng kabukiran kay islahon kalang Dios nga mo'y nagbuhat tinubdan sa atong kinabuhi mao kining Dios nga among ginintala nining lugar mao kining Dios nga among ipadlak kaninyo nga kitang tanan mahiusa sa pag-ampo diha kaniya siya
ang maayong pagbalantay. Kaya doon ay daghang mga tao nga tungod kay gusto sila na safety ang ilang kinabuhi, mag-hire man ganig mga gwardya aron doon ay mabantay silang gate, aron doon ay mabantay silang palibot. Ang uban mag-hire ng mga goons, mag-hire ng mga bodyguard, parang doon na lagi magbalantay. Everybody say praise the Lord. Apan ka nang magbalantay nga imuhang gipatrabaho, gipabantay, kung mabot nimo ang kamatayon, kung mabot nimo ang sakit, tigil na kabantay. Kaya ngayon pagbantay, kato man lang mangawat sa imong property, kato man lang manulis sa imong negosyo. Mo'y hinungdan nga gipasabot sa Ginoo na siya kuno ang maayong magbalantay. Nga naman, dili lang ang kasiguruhan sa imong kinabuhi ang iyang gibantayan, hasta kanang imong kanab iyang gibantayan na dili mahiadto sa linaw nga kalayo. Adlaw o gabi mahimo na imong isinggit ang pulong sa Ginoo tungod kay dunay mga tao nga dili makaadto sa simbahan tungod sa kabisi silang negosyo. Naapoy mga tao nga di na makasud sa simbahan tungod kay dunay sakit nga gipamati sa ilang praise the Lord. Hallelujah. Kining mga puntoha mga igsoon, tinuod kung di ka mga lagad sa Ginoo, imo talan kalipay, way magbuot nimo. Imo talan pamaagi, way magbuot nimo. Apan kumusta pag-abot niya sa panahon nga ang kamatayon moabot kanimo, kinsa may imong manluluwas, kinsa may imong magbalantay. Kay matud pa sa alagad sa Dios nga nagampo kaganiha sa talan nga gibuhat sa Ginoo, sa mga kanding, sa mga kabaw, sa mga baka, sa mga manok, sa mga kahoy, kining tao lamang ang gibutangan sa Dios og kalag. Ikyas na to. Nayuban na matay kay tiguang na. Nayuban na matay kay high blood. Nayuban na matay kay na disgrasya. Nayuban na matay na hug sa lubi. Nayuban na matay na hugag lubi. Nayuban na matay na bangka. Nayuban na matay na subitan lag tubig. Kining kamatayon 5,000 ni kabuok nga maabot sa tao kitang talan adunay kamatayon. Everybody say praise the Lord. Kanabang imong kanungganan, kanabang imong katungganan, dili na makaluwas imong kalag gikan sa lake of fire. Kaya ang tinod natong mayong magbalantay ug manluluwas ang atong Ginoong Kristo nga kanayang pag-antos sa krus sa Kalbaryo, hatagan nato og bili, hatagan